Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Ug December na gayod, busa karon pa lang i-greet na nato ang atong mga kapuso ug Merry Christmas. Gani kini ang gikonsidera nga the most wonderful time of the year. Say maayong buntag ug Merry Christmas. Mayong buntag ug Merry Christmas Sabjil. Bitaw, lahi ra gyud ang feeling basta December na no? Pero kadaghanan sa ato September pa lang nagataod na silang Christmas designs aron mas taas ang pagsaulog sa Kapaskuhan. Og sa unang adlaw sa Disyembre, atong sayron kung nganong pinasahi ang ginabuhat nga Christmas tree sa grupo ni Patrick Gabutina dinhi sa Cagayan de Oro City. Samtang side dinhi sa Davao City basta Berman sa gani nagasugod na sab og display og parol ang mga parol makers og ipakita kanato ni Rosemary Cañete ang paghimo sa Christmas symbol nga parol. Ug sa best talk, makauban na si Resi, si Kapusong Luis Hontiveros. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo, Aron mas merry ang atong Christmas, atong sugdan ang atong matag buntag pinaagi sa Isang Puso ngayong Pasko, Caroling Challenge. Isang puso, ikaw at ako, magkakasama tayo. Isang puso, ngayong Pasko, nagmamahalang totoo. Isang puso, ikaw at ako, nagkakaisa tayo. Isang puso, ngayong Pasko, oh, para sa Pilipino. Isang puso, ngayong Pasko, oh, isang puso, ngayong Pasko. Wow, Christmas feels na gayon mga kapuso. Ug aron mapalanog ang inyong tingog sa tibuok Mindanao, i-video lang ang inyong pagkanta sa chorus sa GMA Network's Christmas Station ID 2020 ug i-message kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Join na mga kapuso! Mga kapuso, gawa sa mga Christmas tree, lights ug Christmas balls. Basta Pasko na gani, naagayoy Christmas lanterns o parol. Ug karong buntaga atong makauban ang dabawan niya diin ang ilang pamilya. Dugay na nga nagahimo og parol. Si Rosemary Cañete. Ma'am Rosemary, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Okay lang, maayong buntag, Argel. Ma'am Rosemary, unsa na ba mo kadugay nga nagahimo og mga parol? Dugay-dugay na sad since 2000 nagasugod mi ana. Magsugod mig display September, gasugod-sugod na mi ana. Kay lagi ma'am no nagkalailahi ang mga disenyo ug mga style sa paghimo og parol. Kamo ba o ikaw ba mismo ginaunsa ba nimo pag-conceptualize ang disenyo sa inyong parol? O kuti ba ni ma'am nga proseso sa paghimo? Medyo makutig yun ang pagbuhat sa parol kay sa pagsugod pa lang kuti na jud. Dali raman sa pagbuhat og makabalo na kamo kuha og diskarte. Matag Christmas season na mga pila ba ka mga parol ang inyong ginahimo pod? Ang parol ginabuhat namo sa una mga 60,000 sa una sa wala pay pandemya. Ma'am, kung itandi sa mamilabayng tuig, kamusta ba ang palit karon sa Christmas lanterns o kining parol? Karon ga minus jud migbuhat og mga skeleton. Lahi gyud kaayo.
lahi jud kaayo. Siguro na asa 70% ang nawala sa mua karon. Sa inyong baligya, ma'am, tagpila pud ma'am ang presyo matag parol. Ang small magsugod na sa small 20 pesos wholesale namo. Ma'am, isip inyong pamilya gayud no mismo nagahimo og parol. Unsa ba ang simbolismo sa parol sa pagsaulog sa Pasko? So ang parol para sa ako bisan naatay pandemya karon nagasimbolo gihapon ta pinaagi sa pagsaulog sa Christmas nato. Sa atong labang makagahom. Diin nga maoy ato yung namatan ang pagsaulog sa Christmas. Og karon mga kapuso, ipakita kanato ni Ma'am Rosemary ang paghimo og parol. Hello mga kapuso, sugdan na nato ang pagbuhat og parol. Ang kinahanglan stick, kisi, nya gunting, rugby, charol. So na itali nimo siya para mahiktan. Para maporma siya star. So, naporma na siya star. So, natay stick. Na naman tay rugby daan, diri, toslo. Diri, toko diri sa toslo. Piyoloyo. Then, butang sa tunga. So mao na gyud ni ang star, na forma na gyud nato siya. So ang kulang ani, dikitan na pud nato ni siya og charol. Mao na ni atong nahuman nga star. So mga kapuso, mao na ni siya. Manaman ta sa tong pagdikit sa star. So dire na punta sa pagbuhat butang og ikog og sayal. So ani lang gihapon, dali lang gid gihapon siya kaayo buhaton. Na naman tay kinating nga ikog, giandam, pangbungkagon lang gid ni siya kay para plaster nato, ibutang ni na ipisi dire tumoy. Then ang sayal iuna nato og butang. Kani siya. Naman tay tunga sa gisi sa tunga, iuna, then ikog, ang sayal isulod, dayon ang kaning giporma natong ikog, atong i-dikit diris tumoy sa star. Dayon talian nimo siya para dili pod mahagbong. Tali na pod siya. So ani lang gyud ang proseso sa pagbuhat og star. Mga kapuso, mao na ni ang atong nahuman nga star. O di ba mga kapuso, natun-an nato karong buntaga pinaagi kay Ma'am Rosemary ang pamaagi sa paghimo og parol. Alright, daghang salamat Ma'am Rosemary sa imong oras ug higayon nagihatag sa At Home with GMA Regional TV ug Advance Merry Christmas, Ma'am. Mga kapuso, tutok lang mo, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best of time ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thank
Alex Arjo! May buntag mga kapuso ug welcome to Biztalk. This morning atong ilailahon ang usa sa mga newest kapuso artists, wala lain kundi si kapusong Luis Hontiveros. May buntag Luis and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how's GMA's newest kapuso artist? Maayong buntag, attorney, at maayong buntag sa inyo, Mindanao. Thank you for having me in your show and I'm very happy bilang bagong kapuso. Yun nga, at saka bilang one of the newest talents naman ng Kapuso Network, how do you feel sa mainit na pagtanggap ng mga kapuso para naman sa'yo? It's overwhelming. I'm very happy sa pagtanggap sa atin ng mga kapuso. I'm very excited to show more of my craft sa mga darating na panahon. Yeah, but we'd also like to get to know you even better. What made you decide ba to become an actor? Actually, to be honest, I didn't really have any plans on being an actor. I just tried my luck a few years ago. Everything started from there. And then I came across this craft acting and started doing workshops, and then I fell in love with acting. Right. So this is really something new for you, Luis, no? But siguro ito na lang, what type of roles do you think you wanted to be cast in? I don't have anything specific. Like, I'm always open to any type of roles. But I'd say if I want to tackle a specific one, mas parang leaning towards yung mga roles na yung characters are mentally challenged. Wow. Yung have mental health issues. That's quite a challenge for you, Luisa. Yes. I've been able to portray some, and the reason why I'm very passionate about this specific role is because I want to talk about it. I want people to know about it. I want people to hear about it. You know, I want to spread the awareness. I want to break the stigma. I couldn't agree more. But on a lighter note naman, Luis, would like to get to know you even better. Siguro off-cam kaya, Luis, no? Ano yung mga gusto mong or hilig mong gawin? What are you most passionate about? I'd say I'm most passionate about, my family, of course. Hanging out with my dog, Barry, and our cats. Working out, yan, on a daily basis. I try to work out. I do boxing, some Ang saya. watching shows, series, reading a book, basically trying to learn new stuff every day. Yun. Have you learned any new skill ba now that we're forced, of course, to still stay at home and, quarantine pa rin? Oh yeah, not a lot of people know, but just recently I've started a new business and I'm in the direct selling business. Wow. Selling like beauty, skincare, fragrance and hair care products. I mean, I never knew I would be doing as such, Kasi parang mostly it's a woman's industry. But I'm stepping into it and I'm learning a lot of new stuff, being an entrepreneur, trying my luck here while medyo mabagal ang ating industry for now. Mensahe mo, Luis, sa lahat ng mga supporters mo. I'm sure marami ka na ring followers dito sa Mindanao and they would like to get to know and get more updates galing sa'yo. Ang mensahe mo sa kanila. Tsaka, please invite them also to follow you in all of your social media accounts. Thank you. Ayan mga Mindanaoans, maraming salamat po sa suporta at sana when things are better ay makabisita naman ako sa inyong lugar para makita ko ang kagandahan talaga ng Mindanao. Though I've been to a few places around Mindanao, but I'd like to go back after na itong pandemic, and I wish for all of you to stay healthy, stay happy, and stay at home. Be safe. You can follow me on social media para sa mga future projects ko at Luis Hontiveros 7. Thank you very much, Luis, and we really look forward na makabisita ka ulit dito sa Mindanao. Maraming salamat, attorney. And that was Kapusong Luis Hontiveros. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, aron mas mabati ang Kapaskuhan, di ba sagad ang matagbalay dunay Christmas tree? O gani sa mga pampublikong lugar, duna say dagkong Christmas tree, diin mahimong mas maanindot panahon sa kagabhion kung asa pasigaon na ang Christmas lights. Dinhi sa Cagayan de Oro City, dunay ginatukod nga Christmas tree nga gama sa recyclable materials. Kana ang atong sayron kauban si Patrick Gabutina. Sir Patrick, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayo man, mayong buntag say ug mayong buntag pod sa mga kapuso Mindanawan on your watching at Home with GMA Regional TV. Sir, please tell us about your group ug unsa ba ang mga arts and crafts ang inyong ginabuhat? Sa Lagumlong, we have a social enterprise that's founded by my mama, Smarna Iguangco Gabutina, which a social enterprise that supports the housewives of Lagumlong. Ang mga women weavers nato dito, they weave abaka, and then they also make bags, kaning bags out of abaka, bags out of tiko. And ang dinipon nato sa Cagayan, I also belong to a newly organized group. We are a group of creative people, and we're into different fields. Kay lagi Christmas season, unsa ba nga mga simbolismo sa Kapaskuhan ang inyong gipangbuhat? Ang sa Lagumlong, we have a lot of Christmas decors now. We have the Tinabuan Christmas basket na gabuhaton na siya sa atong weavers dito sa Bukidnon, ang basket. And then ang flowers, gabuhaton siya sa mga flower makers nato sa Lagumlong. There's a family there na gabuhat. Ang atong Christmas tree, I would like to get it again, Kanisha, this is made of hinabul. Ang hinabul is kanang densely woven na abaka fabric. And then the abaka fabric are woven by the Higaonon community in Manalog, Balay-Balay, Bukidnon. Sir, aduna daw kamoy ginatukod karon nga Christmas tree. Unsa ba ang theme ani nga Christmas tree, sir? Ang Christmas tree nato na atay gitagaan mi og projects o sa private institution dinhi sa Cagayan de Oro na magbuhat kita og Christmas tree dinha sa atong Divisoria. Unang nakakuan kita nga nakamugna kami, nag-brainstorming dayon mi among grupo kung what can we do para makabuhat kita og Christmas tree nga reflective dayon sa atong panahon karon. Especially nga nakita in time of pandemic, kunya pressing issue nato is the plastic in our marine environment. So we came up with the idea na a Christmas tree that is pure, that would represent healing, that we heal as one, and a Christmas tree that would also remind people of our responsibility sa atong kinaiyahan. Maunang naatay Christmas tree nga recycled ang atong mga materials nga gigamit sama sa atong plastic PET bottles. Unsa pod ba kataas ang maong Christmas tree, sir? It's around 40 feet ang Christmas tree, and it's filled with different designs, But basically, in daghan nga design dito kay ang atong recycled materials, katong PET bottles, and then napod tay mga flowers that would represent beauty, napod din tay mga diamonds dito nga design, and we also have twigs to represent nature, and then all this, ang common din nila nga factor lugay dayon is the color white, so that it would symbolize purity, Christmas, and healing also. And that's also our salute to our frontliners who are always wearing white and they have the purest intentions, especially during this time. Unsa pod ba nga mga gamit sa balay, sir, ang pwedeng mahimong Christmas designs? Kabalo kadakan kitag inspiration nga makuha, Sometimes all you just need is to look around. Lingi lang ka bitaw, magtanaw ka. Ang una gyud siguro is unsa ba imong decoration last year? Para mura to imong gamiton. Dugangan lang din mo o kanang naana sa imong balay. Or kung gusto na ko mausab, hindi na kinahanglan magpalit. Siguro mapalit lang kung gusto lang gid ka nga naa kay suga, para po bibo, then maybe you buy light kay mo man na siya una gid nga madaot. Pero kasagara man gyud, gaka-recycle gyud nato ang atong mga decors like cardboards, and then you just add crayons, add colors, or you have kanang atong mga foils sa atong coffee or sa atong mga shampoo bottles, daghan kay atong magamit, and then all you need is creativity. And then how do you spark lugar ang creativity? You look around for inspiration.
And then you go around lang, lingi-lingi, or puso naman karon ang ano, di ba? Stay at home man ta. So, pwede lang mag-google na lang dayon. Basically, gid lugar para sa ako. Christmas is not about spending, but it's about spending time with our family, and especially now, spending time with sa atong pamilya, sa atong kapuso, din sa atong mga tagsa-tagsa kamay. We're very much excited nga makita ang mong Christmas tree, sir, nga napasiga na kini. Dagan kayong salamat, Sir Patrick, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Dagan salamat kaayo sa At Home with GMA Regional TV for the opportunity for us to tell the people nga kung unsa ang atong mga proyekto. Say 20 katuig na nga nagahimo og parol ang pamilya ni Rosemary Cañete. Gani sa Manila 20 tuig, moabot kuno sa 60,000 ka mga parol ang ilang ginahimo. Apan, bisan pa man sa gilaumang pag-ubos karong tuiga sa demand. Padayon gihapon sila sa paghimo. Sanglit, nahimo na nila kining panata. Samtang Jill, luyo sa Christmas tree nga gitukod sa grupo ni Patrick Gabutina, mao ang advokasya sa paggamit og recyclable materials aron mas mahimong mahinungdanon ang pagsaulog sa Kapaskuhan. Sayog mga kapuso, isip usa na ka-aktor. Buti kapusong Luis Hontiveros nga makaangkon og role nga nagatuki sa mental health aron maka-raise og awareness ug ma-break ang stigma labot sa maong issue. Unta na inspire nga kakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Peg Bracken nga gifts of time and love are surely the basic ingredients of a truly Merry Christmas. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayong kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.